nami lechon. Daramong mga bisita, kaway-kaway mga bisita. Si Celine, ang among birthday boy, si Loloy. Loy, kaway Loy. Ay! Ang among dalaga, ang gwapa. Diapang usa, diapang among birthday boy, duha ang birthday boy. Diapang usa tig pay-pay. Diapang usa si Gerald Adelson. Amo ang because kay nakagiminga ko sa chicken biryani ay naghimo kong chicken biryani. Yes. Giminga ko chicken biryani oy. Mana naghimo ko na lechon dako kaayo na tigpaypay na may spaghetti nga napuno sa cheese. Baklay. Wow, sayang eh. Napami humba nga mo'y kinahams mga Bisaya. O kanang unsa ni siya? Unsa nga na niya? Lumpia. Wa kailan ng lumpia. Pansit paghabang buhay. Mora na. Oh, welcome. Birthday. Ami, bisita na mong mga gwapo. Kaway-kaway. Uy, ano ka mo raman? Oh. Nakpagatong yan sa taas nak kay mag oh, TikTok. Bisita na mong gwapo, tisoy. So, maro to mga mix. Kay busy kay ko wala po ko kay ilas mag-ilas ako mga mix. So, babush. Uy, dapat di ay mga puso. Daray puso. Tubig, soft drinks. Okay. Oh, dara mo gwapo. Kaway mga bisita o nangabot mga pogi, mga kaliwat rasan. O dali. Ali tuloy dali. Sige lang, Dyson. Sige.